Hi guys! Welcome to our vlog! Atong vlog dayron kay birthday celebration ni Zyna ug Swen. Oy, dawa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ate Swen. Happy birthday, Ate 16. Yeah! Wish one! Ibang sa pa na wish! Gawin mo talan! Yes! Hoy, mga na ta! Arsi, mga mahalo kita! Birthday of Swen and Zyna, and we pray for both of them, Lord, that to give them the graces and blessings, Lord, and the desires of their heart, Lord God. Bless them more, Lord God, to be good Christians, Lord God, good children of Archie and Niven. Amen. Bless us, O Lord. These are gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kamot lang ko ay. Andre. Konsensya kayo. Hello ay. Wilbur, ano? Ingat sa alamat at yung picture ba? Surong na niya. Ano ka nagkuha ka niyo? Sudah. Sigmat taga. Malah ada rabes. Ya, baru berpakai. Video. Video tumbang dah. Ini berkau nak play betul. Nah, dito jud mare. Nakinig man na. Ako manili. Ay ba mutung-mutung urusan gua? Kamu dah tak helm. Arate oh. Sama na mo sana. Rata lagi benar. Ha? Rata na kaya ba? Ante oh. Pabaus-baus. Ano ni Archie kayo niya? Ara ante oh. Backlight yan. Yung jubil oy. Gawon ko.
Pwede baby ang Inom siya yan. May ibot lagi ka kami sa yawa. Say, namin yapit ka? Say, namin yapit ka? May kasi naka-ano sa mga Wala na. Ano siya na bata, oy? Ang kapit ni kulo niya eh. Neba kami la. Uy, nag-on lagi na. Kita ko rice ka. Oo, mamatay. Nakuha dyan yung chismis yung Ronald. Ano na, karo, daghan mo kakasan ka lang. Di oy, 7 minutes pa. Na, Luyog na. silbot ka? Bidyo? Una, ang gidunganan. Kuha na lang. Sa una, sa Zyna lang, mga gidungan ni Swen. Si Bidyo, silbot ka, si Bidyo. Hey, Donald. Nabata ba nga na si Tesay ba tayo? Part. Kayo kan tayo sa Rosario. Parts muna. Babo. Paklay bro yan. Happy birthday, Swen. Ay, balik mo na. Kan, daw pa agad. Basta lagi. Kaya, gamay lang dahil. Bestseller ang buwan. Paklay. Say, kamu rin ang kota ni Say? Ang jelly, ang kanang koan, gelatin. Ang Mama! Gabi eh! Tabog na pag Medyo. sino mo masawag ko? Ano din eh? Maupna. Hindi wala lagi mo itong jelly. Pilis vlog bro. Bildo na. Sima? Sima. Bildo na bulitan niya. Bildo! Sino yun ba? Sino yun? Ha? Sino mo gabasin na? Gabasin kayo na? Maningo dyan mo inahan. Sisi. Kuan ba? Si kasi maningo sa dyan. 2 years man tanggap. 2 years. Hi ka siyang? Kasyang, hi ka siyang? Lagi siya. Basta manhirap ka lang. Kakaon na pa. Ngayon ito si Arle. Itaw, ni chat yun. Tawag ito si Arle. Gabi eh. Mani. Buta na ni Dari Ban. Sa amin daw. Sila Papa, si Taylor, o si Daddy Lex. Birthday day. Logo po. Kailangan, butang ako sa na ay. Sagdi lang niya, basta imo ng adlaw. Ayan po na kayo sa kasita ni mo. Ano ka kasi mo? Gaya mo, gusto mo kasi? Yan yan ang plan. Gamay. Gusto niya na. Ay, ma'am, kapag ako pag-grade. First time yun niya. Yan yan. Ano na mo yung pasapasahan? Ako ko ba? Kinangita na ginawa na kitang sagay sa ano niya. Kita mo ko lang. Murag mo, sila kong gisulog. Kuhan, pag gawin siya siya ta. Kaya niya, sa gandang white, anak. Namili. Asa na ganda? Namili. Always magka. Gawin siya ba?
Kay kuan mo nang sa pagkatong usa pag first communion. Mau din naman namang dito yun nila si Derek Wood. Katong ano ba ba kay first communion niyan yan? To grade 6 ay na. Yun namin nakita sa guys ano ya. Celebration of communion. Ano to ang panita? Ayun na magsasabi ng tawa sa papaama. Ay dili may ganda na padung kami. Wala. Dahil sila. Dami ko yung pang-fry.